Dagan ka. Bunal. Ikaw ni bunalan. Di ka mo dagan. Good morning mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan. Karon ng ika-34 nga adlaw sa ato ang 100 day running challenge. Karon mga ga kay medyo dugay ito nakamata, kay medyo kapoy itong lawas. Pero mudagan gihapon ko. Ikaw diha ga, kanusa mo ka magsugod og dagan? Kanang dili nakakapoy. Unsa man, kanusa man jud ka magsugod og dagan, no? Kay permanente ra bata kapoy, labi na gid og sige tag unahuna nga kapoy ang mudagan. Kapoy gina siya. Kanusa man ka magsugod? Kung ako nimo, sugod na. Bisan pa og kapoy. Kay once nga maada ka mga ga, bisan pag kapoy, mudagan gyapon ka. Mainta pohon, makita ta ninyo sa daan nga nagdagan-dagan pug ga, no? Dagan na ta mga ga. Let's go. Kita mo itong nasa kong luyo ga. Usa ka pamilya ba nagdagan. Yang mama, yang papa, yang ay bata nga gamay. So nindot kita naon, no? Para nako. Nindot siya tanawon nga usa ka pamilya nga healthy living ba, no? Nindot siya tanawon mga ga. Para nako nindot siya tanawon, no? Mainta pohon. Og itugot sa kahit asaan. Makabuhat lagi nato nga klase nga pamilya, no? Madayon ta. Naka 2 kilometers kapi naman ta. So pabalik natay 5 karon adlaw. So sakto na to. Sa pagkakaroon mga ga, okay na ng 5 kay happy kita sa oras. Nalikoy akong Strava mga ga. 3 kilometers na. Nga akong oras nga dagan 3 minutes pa. Unsa ni nagmotor? Yabag. Shortcut na diri mga ga kay murag pigyan nagiging sa oras. Wrong turn pagid kay lapo kayo ang yuta dahil nag-uwan gabi. Sige lang. Ato na yung nasudlan. Ato na ning padayon tre. Kaya mubalik pa ta. Samo ta kalangay no. Karong muntaga mga ga. Murag mo ni pinaka mubo na to nga dagan. 4 kilometers ka pen na to na dagan karon. Pero okay na siya. Kay ang importante nga nakadagan ta no. Unya gutom siguro. Kay before jud ko mudagan, mukaon jud itlog. Karon ko kakaon kay pigyan na sa oras nalimot sad ko. Pero okay na siya. Kaon na tayo kuliron. Ugma na pud puhon mga ga. Sa mga wala pa kadagan di ano, panaga na mo. Kay nagsugod kapoy gina siya. Pero maanad mo, medyo mawa na na. Hanggang sa sunod higayon, hanggang sa sunod nga dagan. Paday mo sa pagsuporta ganang TV. Ane out. See you.